ug katuni kun mulapas na og 5 ka tuig ug wa gihapoy mokuha sa bukog sa patay. Apan karong hapit na mosumbwang ang bodega sa mabukog, gipangitaan na sa tagamenteryo og luna nga kabutangan sa mga bukog. Pero kung lunta na gid siya, ato nagisabuan kita nga sa tao mo gamit ng nana sa litso. Nang hinaot ang matigbantay nga sa paghandom sa adlaw sa mapatay, mahinumduman sab sa mga tagtungod ang ilang mapatay nga dugay na naghandom sa ilang pagtagad o pag-ampo. Reno Taliada, ABS-CBN News. Atubangan sa pasidaan ni Comelec Chairman Sixto Brillantes Jr. nga taktakon ang mga election officers nga mangulitag bayad ala sa voters IDs. Subling gipahibaw sa Comelec karong adlaw nga abli sila bisan regular non-working holiday ug mga adlaw aron sa pagrehistro sa mga botante nga gusto mo salmot sa pinili ay sunod tuig. Si Jaworski alipon sa report. Nunod sa padayong hulga sa panahon, nakadesider ang Comelec sa Dumaguete City nga magpabili ng